Hello, what's up mga kakritisismo? So long time no video muna tayo kasi busy ang life guys. Sana all busy ang life. So guys, sorry di kayo nga karon pa ko nakapost ug balik kay nabisi ko sa kuang writing sa kong research. Okay, so ang ako ang topic karon guys, intended me para sa mga jeepney drivers, tricycle drivers, and taxi drivers. Okay, so guys, we are very thankful for them, no, for paghatag nila nato og service, no, paghatag nato og serbisyo nga diin sila maoy atong sakyan padung sa atong trabaho, padung sa eskwela ug padung sa lugar nga kung asa ta gusto. Okay guys, but one thing that I wanted to express, no, at this time, gusto lang nako guys ipahimangno nining mga tawhana, no, kining mga tao nga nag-drive og taxi, nag-drive og tricycle, nag-drive og jeep. Gusto nako ipahimangno nga unta they will musunod sila sa mga kanang rules sa daan ba nga, example, mulingi sila or muliko sila, mo U-turn, they have to check first the side mirror, no, or mutan-aw sila daan ba, no, mutan-aw sila daan, or example mulugar sila, so sama sa jeep, no, nakoy picture, no, na kaning picture, usa ni sa ebidensya nga diin sugama kaning motorsiklo tungod kay niurong galit ning usa ka jeep, no, kaya siya urong. So kini guys, dili na siya advisable, dili na siya dapat mahitabo. Og kini untang mga driver ngayon ani, mo follow sa protocol nga klaro. Kaya ano, ang kani mo kung pag-urong nga walay talang-tanaw sa kilid mo ni magdulot og disgrasya. So madisgrasya, mapuno ang traffic. So guys, no? So walay dili na ingon wala ko na personal, wala ko maglagot ning mga tawhana, pero ang ako lang, we have to be mindful, no, nga daghantang nagdagan sa kalsada, no, like yesterday to what had happened, no, wala ko mag-dashcam kahapon. So ang naitabo man gud, ang usa ka tricycle, no, tricycle driver ni U-turn siya daan before siya ni lingi. So di na siya mao. So dapat instead, so mulingi daan or mutan sa side mirror, check the side mirror first before mo tuyok. So even kung mo left turn ta or mo right turn ta, dapat we have to check our side mirror. So mo say purpose, no, sa side mirror. So dapat unta kani sa unta sa LTO pud ba, mo hatag unta di sila guidelines or mo hatag na sila exam kani mga fixers unta, dili na tani dapat unta kay mao mo sila maghatag og kanang allowed sa mga driver, no, mo na sila naghatag og allowed sa mga driver kay kini manggod kung magsige na sila og pang fixer, no, pagsige sila og sa pagmingon sila nga wala fixer, pero para nako naa pag fixer. Kay one time I renewed my license there, no, in the LTO. Daghang kani dool nako nga di ba ko nako magpa-process. So kana lang nga butang. So meaning kung magpa-process ka na ay something nasa sulod nga mo process di ay. So therefore mo na say fixers, no, mo na say fixers. So useless kayo ang mga banner sa LTO nga no to fixers, no. Sayang kayo mga banners nga nakabutang diyan nga no to fixers kung mismo ang LTO mismo na ay nagsupak na ana, di ba? Nagsupak na ana. So another thing, no? Another thing. Kung walay fixer, so therefore na ay manangkay test driving sa LTO. Kani untang mga driver, no, isang tog na kay balo na sila mo drive. The fact nga mo undergo sila og training, mo undergo sila og driving test. Kung makapasar sila na, therefore they are qualified as driver. They are qualified and they are worthy, no, sa ilang lisensya nga naa sila. So kung maabot sa punto nga mag-drive sila tungod kay nakapasar sila tungod sa bypass, no, bypass ni tawag ana nga dili sila mo process, no. So ang kuan na mao na siya maghatag og alaot, no, maghatag og alaot. Pwera lang sa mga driver nga maayo, pero mas maayo gyud unta nga wala ni mga fixers. So kanenta mga jeepney drivers, no, para nga unta ma-minimize ni ato ang pagbanag-bangga, di ta ta mulingi o dili ta mo liko, way lingi-lingi.
dapat unta we have to focus our way, we have to put in mind nga wala nga dili lang kita ang nasa daan, no? Dili lang kita sa nasa daan. Wala ko naka-encounter ni only here in Cebu. Dili lang kay diri sa Cebu ko naka-encounter, kundi even sa Manila naka-encounter ko mga ani nga mudito rag pidpid, no? Mudito pidpid, mudito liko, mudito U-turn, no? Sayang guys, no? Kung para sa pasahero ni daplin ka, ang pamasahe kung diri lang sa Cebu is only 8 pesos no ang minimum. So kanang 8 pesos nimo kung nabangga ka dili na igo. So we have to be careful guys, no? Sabot man ko nga, masabot man ta nga ang pasahero, no? Ang driver nangita yung pasahero. Pero the fact nga unta kanang for safety ba sa bang drivers. Kaysa ako na nakita no, most of the time walay signal pa dong sa kuan, asa siya muliko. Walay signal light, no? Wala siya mo signal kung asa. Dapat right signal light, no? Or left signal, no? So, dapat unda ingon ana ba? Di kay gusto pid ha. Di in taon tong kusog-kusog sa dagan, di na ka brake. So disgrasya, another cause of traffic. So guys, pamangno sa ilang Pasko man daron. So mo na ako ang ipambit sa kritisismo karon nga punta kini ang mga drivers magmatngo na, no? Para di ta mahimong kamuti sa daan kay ang kamuti ra ba no sus kanira bang usay mo kaon tag kamuti bahuas tong utot mo na siya ang resulta sa imong utot mo na siya kanang imong pagdisgrasya mo nagkabahog utot nimo. Okay, so guys, let's do our Christmas in peace and we have to celebrate it with the family and be careful always as we are celebrating the essence of Christmas. So nindot kay paminaw no nga mag-celebrate ta sa Christmas sa kompleto ta sa atong pamilya igulin sa balay ay naghuwat atong pamilya pero who will wait us, no? Kung panalitan madisgrasya tas daan, di ba? So muna guys, so God bless ninyo sa mga kritisismo. So don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Mabuhay! Merry Christmas! Kritisismo.